Ug binati kong mga kaigsunang Subuanon. Kapin sa 8 ka tuig na kung diin niadtong 11 adlaw sa Hulyo 2004 sa 11 higayon nahimong kasaysayan sa Subo nga ang 11 babae nga gobernador inyong gipili o inyong gisaligan. Niadtong 11 adlaw sa akong pag-alagad sa pinalangga tang lalawigan sa Subo. Ang 11 na kong gihimo mao ang pagkatkat niining Kapitolyo. Niabot ako dito mismo sa Capitol Dome. Gihimo ko kadto tungod kay buot ko nga mabasa on eye level kanang mga pulong nga nakaukit dinha mismo ilawom sa maong Capitol Dome. Anaa, the authority of the government emanates from the people! Sukad niyadtong adlaw, gipanumpa ko sa akong kaugalingon. Natungod sa inyong pagsalig kanako. Hilingin yung pagpili kanako nga mo'y mudumala sa lalawigan sa Subo. Buhaton ko ang tanan. Kutob sa akong mahimo. Nang maong pagsalig, dili ko gayon pakyason. Ang maong mga pulong sa mga nakaukit dinha sa Kapitolyo, aniya usap ka na sa akong kasing-kasing. Ang gahom sa pangagamhanan nagagikan kaninyo mga Subuanon. Nagkuyog kita. Karon hapit moabot na ang 9 ka tuig. Ug sulod ni mga katuigan, nakita nato ang dakong kausaban sa Subo. Nagkahiusa kita. Tulog na sila. Isip usa kakatawhan. Ipanalipdan ta ang kahiusahan sa atong lalawigan. Ug sa pagkatinuod lang, sa tanan natong giatubang, sa tanan nato nagiagian, tungod kay kita nagkahiusa, misulbong sa matag kasing-kasing nga Subuanon ang kargo sa pagkasubuanon. Kargo nato nga ang Subo nahimo og nagpabiling numero 1 nga probinsya. Gikaintapan, irespeto kung kamo muadto sa kauluhan ug sa uban pang mga dapit sayod kamo kung kamo pangutan-on tagadiin mo inikubag ninyong Subo. Labihan ang ilang pagdaig. Ang mga Tagalog mo ingon ang ganda-ganda ng Cebu. Apan sa dako kong kaguol. Nining nahitabo ka nato karon. Nining dakong krisis kung din kita giuyog. Kay gisakmit man ang gahom. Buot man silang mupuli, dili tungod kay inyong gipili, kung dili tungod kay sila nag-abuso sa ilang gahom.
ginamit ang politikanhong impluensya. Dili na siya ay baga na sinaw. Dili na elected pagpali oy dili na elected. Dili ay Sila mitpuli. Lansara sana siya. Kay di kinakadaog. Og sayop na kamo kung unsay gihimo ning mga nagsunod-sunod nga mga adlaw kung diin siya ang mipugos nga magbuot-buot nga mahimong overacting gobernador. Sa daghan niyan gihimo na nagpakita lamang sa iyang kahakog sa gahom. Ang usa sa labing dakong kadaot ngayon nahimo mao ang pagdeklarar nga bangkaruta na kuno ang probinsya sa Subo. Sa iyang tinguha nga ako iyang dauton, wala niya panumbalinga na iya nang gidaot ang probinsya sa Subo. Unsa pa man unya ang inyong itubag kung moadto na usab kamo sa kauluhan, mangutana og taga-diin mo, mutubag mo og taga Cebu, moingon na sila, bankrupt na ba ang Cebu? Dili ako ang iyang gipakauwawan, kamo mga Subuanon. Ug ang labing pait diin ni mao nga maong mga pulong ang iyang gideklarar nagpakita lamang nga wa gyud taon ni siya kasabot. Walay igong kaalam, magpataka na nagsulti. Ako ang naguol, Subo, hain na kita paingon karon. Dias na ako nga nagpabilin sulod sa opisina sa gobernador. Nagpasko, nagsaulog sa bagong tuig. Ako nagpabilin din ha sulod sa opisina tungod kay gipanalitdan ko ang mandato nga inyong gihatag kanako. Magbalik-balik sila giingon nganong di man gyud na siya mo kanaog. Obey the rule of law. Matod pa nila. Ang panlunaw na ko. Kung kamo mismo wala musunod sa balaod, ayaw pagsinggit sa maong mga pulong. Kay kung ako lang di malalim hining ako giagian karon. Di malalim nga ako biay-biayon nining ilang binayran nga mga turutot sa radyo. Di malalim nga matag adlaw ako insultuhon, atakihon, tawgon pagyug pagagnaw kay di gyud mo kanaog. Apan labaw sa tanan. Kumo usa ka inahan. Di malalim nga magtan-aw ako sa akong mga anak nga nagkurog sa kahadlok. Mataghigayon nga kining mga kapulisan ubos kini General Garbo manduan nga alirungan ang Kapitolyo kay Camilo Subo na. Ibagsak si Garbo! Ang akong apo motubang kanako maningkamot sa pagpahiyom. Apan kung abi niya nga dili na ko kakita kaniya mupatulo sa iyang luha. Matag adlaw nga akong anak si Paulo
uban kang Michelle, kang Jules nga akong apo. Inig-uli sa ila, pasundan o mga nagsakay o motorsiklo. Nga mga tao, nasayod kami. Isugo, sayod na kamo kung kinsa. Ang akong usa ka anak, si Christina, may sugon. Nga minipinsa ka nako, apan sayod ako, kung unsa usab ang iyang giagian. Pait kini sa among pamilya. Ang akong amahan ug ang akong inahan, halos maglisod na gani pagsaka sa hagdanan sa Kapitolyo. Apan matag-adlaw, anaa sila. Ka maginusalan ka. Sahay, magpaabot pa nga maabtan ug tungang gabi kay mahadlok nagbayaon niya. Tingalig mo tukar na sad si Garbo. Mandua na usab ni magpali og ni Tomas Osmeña. Naipa, tang-tang na gyud ko dinha sa opisina sa gobernador. Ay, yung ka na lang mo! Ay, ay ka na, Oga! Pusa kamo. Kamo nagpaminaw karon nga wala dinhi. Apan sayod ako nga kamo. Nakadungog sa akong tingog. Kamo nga nangutana, nganong dili magayod ako manaog. Ug ako pa lamang. Ug ang ako lamang kasayon ug seguridad ang gihuna-huna hagbayra akong nanaog. Apan sukad niadtong labing unang adlaw nga ako nagsugod pag-alagad ning pinalangga kang lalawigan sa Subo. Sa gingon ko na ang maong mga pulong aniya na nakapatik sa akong kasing-kasing. Ang gahom sa pangagamhanan nangagikan sa katawhan. O kana usa kasagrado nga pagsalig nga gihatag sa katawhan kanako dili o dili o gayud kini talikdan. Mga kaigsunan kong Subuanon sa lalawigan o dakbayan, kamo nagagikan sa kanilaing mga kalungsuran, barangay, uban pangdakbayan o dinhi mismo sa syudad sa Subo. Ako nang hinaot nga ngatagdagway ninyo ana mahapatik sa kamera aron ilang makitaan unsa usab pagkamatinud-anon kamo nga aniya karon dinhi nga kamo sigon para ba niyanang tuwas pikas binayran kuno kamo. Tag-500 kuno mo. Ang upan kuno tag-1,000 kuno. Gibayran ba mo? Nagpabayad ba mo? Kinsa man kini silang nakaminos kaninyo. Pagkabarato sa ilang pagtanaw kaninyo. Pagkabarato sa ilang pag-estima sa mga Subuanon. Abi bakaha nila nakamusama kanila na way prinsipyo, way barugdanan, hakog sa gahom ug labaw sa tanan, traidor nga dako. Ang kapulisan
Labi na usab. Kini silang mga hakog sa gahom. Mupagawas na po doon niya. Og estimate ni ining katawhan. Tingali mo ingon na po si Garbo. Usa ka libo ra mo kabuok. Usa ka libo ra mo? Ugunya na po. Muingon na po kini usa. Nga dali pagpuli. Muingon na po siya. Kanang nagpundok din ha. Wa ka na magrepresentar sa matuod na sentimiento sa mga Subuan. Kinsa man siya. Kinsa man siya. Nabaoy, muadayag. Alang sa mga Subuanon, nawa manggali mo kasuway o pili ni ini niya. Matod niya. Katong una na tong rally, Disyembre 30. Kamo nga nagapundok din dili kuno kamo. Ang katawhan nga nagrepresentar sa matuod nga sentimiento sa mga Subuanon. Ang usa ka tawo nga wala sukad makasulay sa pagpapili sa tibuok lalawigan sa Subo, walay katungod nga mosulti alang sa lalawigan sa Subo. Mga kaigsunan kong Subuanon, umaabot ang sinulog. Usa nakasaulugan nga nagpakita sa atong dakong gugma sa Senyor Santo Niño. O ako gipangutana kung sama sa milabay nga 8 ka tuig, musayaw na ba usab ako halad kang Senyor Santo Niño. Sa kinatibuk-an sa akong kasing-kasing, kana gayud ang buot mahitabo ug ako kining ipangaliya sa Senyor Santo Niño. Dili sama nining usa sa dihang siya gipangutana kung musayaw ba siya, mitubag lamang og simba ko. Kay nga naman di ay ikauuwaw ba ang paghalad sa Senyor Santo Niño? Mangilad ba na kita musayaw alang sa paghatag o pasalamat sa Senyor Santo Niño? Angay ba na ang balaang bata tubagon niya o simba ko? Naglawig si Buboy! Naglawig! Naglawig si Buboy! Awagon ko kamong tanan. Kini nga atong tinguha na mobalik na sa normal ang kahimtang sa lalawigan sa Subo. Kini nga atong tinguha na makakuha kayod kita og temporary restraining order. Mauna ako ni Pangayo ka! Sa Ginoo! Naghalad mi anak! Kaya ron ang kining gipanghimo niya. Matag adlaw na daot ang probinsya. Nanggukod og mga tao, nagpataka og sulti, nagpaklaro nga wa gyud di ay nahibaw-an. Yay!
Panginoon ko kamong tanan, atong ihangad ang atong mga hangyo dito Mao jud. sa labaw nga nagagahom. Sa matang adlaw ng anibersaryo ko, among gihalan na Siya mas gamhanan kay kaysa pagkinsa pang gahom dinhi sa yuta. Praise the Lord. Sa daghang katuigan nga kita gipanalipdan sa Senyor Santo Niño, sa daghang katuigan nga misutoy ang paglambo, pag-uswag sa lalawigan sa Sugbo ug sa dakbayan sa Sugbo, kita atong ihatag ang atong pagsalig nga ubos sa pagpangga kanato ni Senyor Santo Niño, inubanan sa pag-ampo sa atong mahal nga Birhen ni Guadalupe, kuyog usab sa pag-ampo sa atong kaugalingong santos San Pedro Calungsod. Magkuyog kita, magkahiusa kita, mga Sugboanon, niining atong pagampo nga ang hustisya o kamatuoran mo nagayod ang mubatig babaw dinhi sa Sugbo. Doon na rabay nakigdungan nato, nagpamisa, apan wala man tingali, madayon ang rally kay wa may nikuyog. Nagpamemorandum kining overacting nga vice gobernador, pa-attendon kuno ang mga empleyado sa Kapitol dito sa maong misa aron mapuno-puno in taon. Apan siya mismo tingali pagkakita ninyo may karatil ug tua nagpalayo nga ngampanya kuno og laing lungsod. Ang ilang auhag, let justice and truth prevail. Daghang salamat kay may uyon kamo kanamo. Ipatigbabaw ang hustisya o kamatuoran dinhi sa lalawigan sa Sugbo. O sa makausapa, sama sa gingon ko na, pagkadaghana sa giagian ta, mga pagsulay o kasakitan pa. Apan tungod kay ligdong kaman ug matinud-anon, gipatigbabaw mo ang imong pagka-Sugboanon. Hupti ang maong garbo nga nagdilaab karon sa matag kasing-kasing, sa matag matinud-anon nga Sugboanon. Barog Sugbo, ipakita nato sa kauluhan nga dili mahimo nga yatak-yatakan ang atong mga katungod. Dili mahimo nga sayon-sayonon kitang mga Sugboanon. Nagsugod pa sa panahon ni Lapu-Lapu ang dugo ni Lapu-Lapu, aniya naglatay-latay dinhi sa atong mga kaunuran. Ug kung gikinahanglan nga kita mo barog, ligon o ligdong ang mga Sugboanon nga mo barog alang sa kagawasan, alang sa kamatuoran, alang sa hustisya.
mga pinalangga o binati kong mga Subuanon. Sukad pa niya itong unang adlaw sa akong pag-alagad isip gobernador sa Subo. Ug niining daghang katuigan. Hagbayra. Nagipadaplin ko ang akong kaugalingong interes. Ang akong kaugalingong kasayon. Tungod. Kaya lang kanako. Alang kanako. Ang pagsakripisyo. Ang paghatag sa akong kinabuhi. Sa akong panumduman o kasing-kasing. Ang paghatag ko ining tanan tungod-ugalang sa mga Subuanon angay lamang kay walay sama kaninyo. Walay sama kaninyo nga katawhan ug maumanggani nga ang tibok nasod naghangad kanato Subo ug mga Subuanon. Mabuhi ang Subo! Mabuhi kitang tanang Subuanon! Daghan gyud kaayong salamat. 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 Karon, i-release ni Gobernador Buen ang DAGS o ang awan atong kanakuan liman sa kaangayan o hustisya alang ni Gobernador